Uy, bay! Ayan mo, nuk magkagapon. Ano niingon mo sa tag? Lamayan ka mo. Joke naman to. Yan, nukmag na. Parang batasan. Joke to, pero nga joke. Ito na maliit pa, ika. Ano, kusbo na to? Tuwason? Ako nga batasan mo. Ako bago ako mga pag-away, bay. Basta na-joke lang ito. Manukmag na. Kaya, tira no, bay. Yung joke, bay. Dili makatawa. Di ka makalipay, di ka malipay. Mga kusba na yung batasan. Mag-joke ka sa taong, ga-joke. Ayaw pag-joke sa taong, ga-seryoso. O sa ingon mo. Tuwason. Atrasan ka. Hindi lang ko nag-away. Ah. Maam lagi.